Salamat sa inyong faithfulness karong buntag. Genesis chapter 2, magbasa ta sa verse 7, dayon maglanta ta sa verse sa 2 Timothy sunod. Genesis chapter number 2 and verse 7. Kung nanasa, amen? Amen. Tanaman nindog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Kabalo ko nga, medyo init karon, o basing dakong init karon. Pero maglaong kung mag-focus kayo ta sa pulong sa Diyos karon. Genesis 2 verse 7, English unavasay kaduha. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul. O ang Ginoo nga Diyos may porma sa tao gikan sa abog sa yuta ug may ginhawa ngadto sa iyang mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong buhi nga kalag. Now turn with me to 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3. I have a question about that verse in Genesis. Iyang mga buho sa ilong. Is that a common thing? Do people say that in Visayan, buho sa ilong for nostril? To me it sounds very funny, the holes in your nose. It's English, nostril. Genesis chapter, 2 Timothy, we just finished Genesis, 2 Timothy chapter 3 and verse 16. Very famous verse. I mentioned this yesterday in our soul winning meeting. 2 Timothy chapter 3 and verse number 16. I'll give you another minute. Unana, say amen? Amen. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Basaya, ang tibuok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios o mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong. Title of my message this morning is Our Living Book. Ang atong buhi nga basahon. Our living book. Sakto ba? Atong buhi nga basahon or libro. Magapon na ta, dayon ko mo makalingkod para sa simpleng nga mensahe karong buntag. Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit? God, you know I'm weak, and Lord, you know it's a little warm this morning. People are maybe a little uncomfortable. Thank you, Lord, for electricity and fans to help us with comfort a little bit. But God, would you help us this morning to focus in on the truth? Lord, I pray for those who are a little bit weary this morning from the work of the week. I pray you keep them alert and awake to understand the simple truth of the message. Lord God, would you fill me with your spirit as I preach? Would you empower me? God, I need you today. Please, help me, Lord. Help our people through the message. I pray in Jesus' name, amen. Pwede ko maglingkod. Nagoy duwa ka text verse atong gibasa karon. Sa first verse, gibasa na to karon, Genesis 2:7, ng Diyos ingon kanato kabahin sa, how do I say that? Kabahin about the creation of the first man. Sa paagi nga ang Diyos nagmugna sa unang tao. Let's look at it again. Go all the way back to Genesis. We're going to be in Genesis a little bit. So go ahead and go back to Genesis. Genesis chapter 2 and verse 7. I want to read just the first sentence. Genesis 2:7. Kung nana say amen? And the Lord God formed man of the dust of the ground. O ang Ginoo nga Diyos may porma sa tao gikan sa abog sa yuta. Did you see that? Ang Diyos naghimo sa tao gikan sa abog sa yuta. We are created, the Bible teaches us in chapter 1 of Genesis, gimugna ta diha sa panagway sa Diyos. We're created in the image of God. Ug dili dapat ta malimot
nga kita gihimo diha sa panagway sa Dios. Dalita sama sa mga mananap, dalita sama sa mga hayop. We are created in God's image. We are above nature. We are above creation, above the animals. However, we need to remember something very important. Gawas sa Dios, kitang tanan abog lamang. Without God, we are just dust. How foolish. We must look to God when we become proud and start thinking that we are better than other people. Pagkabuang. Kung ang Diyos maglantaw sa uskataw gihimo sa abog, o kana nga tao naghunhuna, mas mayo ko kaysa laing tao nga gihimo sa abog sama nako. How foolish it is for dust to become proud. We're just dust. Abog, yuta na lang. We see this concept throughout many places throughout the Bible. Let me show you a few. Go to Genesis 3 verse 19. Basin dalita mo basa tanan, but I want to show you a few. Genesis chapter 3 verse 19. God repeatedly reminds us we're dust. Genesis 3 verse 19. Kung nasa, amen? In the sweat, ang Diyos nag-story ni Adam diri, nagtunglo, ang Diyos nagsilot na kanila tungod sa ilang sala, or nagpahayag na siya sa ilang silot. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground. For out of it wast thou taken. For dust thou art, and unto dust shalt thou return. Kung ang tao mamatay, pipila ka adlaw, kinahanglan gayud ilubong. Bisan ang pinakahanas nga tao sa pagpreserba sa lawas, what do you call those that work? What the work like Philomar? What do you call that kind of work? Embalming, thank you. Ang pinakahanas nga embalmer, ang pinakadugay, 3 weeks, 4 weeks. Sometimes they say 30 days, pero bisan 30 days ilang proseso, kung mubot 30 days, kinahanglan gayud ilubong. Kaya nga naman, ang pagkaduno nag-start na. Mubalik na siya sa abog. Nagikan ta sa abog, mubalik ta sa abog. And that's what the Bible we just read. Let me read it in the Psalm. Sa singot, sa imong nawong, ikaw magkaon sa tinapay. Hangtod ikaw mubalik ngadto sa yuta. Kay gikan niini ikaw gikuha. Kay abog ikaw ug ngadto sa abog ikaw mubalik. Kitang tanan magikan sa abog, nagikan sa yuta. Og kung si Kristo dali mo balik sa rapture o mukuha kanato, kitang tanan pohon mo balik sa abog. Ako si Brother Michael, si Ma'am Ruth na may suod nga higala dito sa Dumaguete. Si Emerson Ubas ang papilat ninyo kailan niya. Iyang manghod, 26 years old, namatay karon si Mana. 26 years old. Magikan ta sa yuta, mubalik ta sa yuta. We are just dust. Turn with me to Genesis chapter 18 and verse 27. Genesis chapter 18 and verse 27. Si Abraham gitawag the friend of God, ang higala sa Diyos. Pero tanaw unsay ang gisulti kabahin sa iyang kaugalingon sa di nagastorya siya sa Diyos. Genesis 18:27. Kung nanasa, amen? And Abraham answered and said, Behold now, I have taken upon me to speak unto the Lord, which am but dust and ashes. He's not saying the Lord is dust and ashes. He's saying, I am just dust and ashes. Bisaya, og si Abraham mitubag og miingon, tanawa karon ako sa pagsulti ngato sa Ginoo nga abog lamang og mga abo. Si Abraham sa din nagdusa sa Diyos aron mangayo. Wala siya nagdu pinaagi sa garbo nga mag-demand, you have to do this. No. Nagpaubos sa iyang kauliong, nagsulti siya, Ginoo, ay numdum ko, akong abog na lang.
pero nako'y hangyo. When you remember who you really are, it protects us from the danger of pride. Paminaw na ko, ang pinakadakong peligro diha sa kinabuhi sa matarong nga Kristohanon, maong garbo. Kung yawat dili makadana nimo ngadto sa kahugawon sa kalibutan, makadana siya nimo ngadto sa garbo sa kasing-kasing. Turn me to Job chapter 10 and verse 9. Job chapter 10 and verse 9. I'm just trying to show you kini nga idea ang kita nagikan sa dust, mubalik sa dust. Job chapter 10 verse 9. Job chapter 10 verse 9. Kung nana, say amen. Remember, I beseech thee that thou hast made me as clay. Si Job nagastorya sa Diyos. And wilt thou bring me into dust again? Hinumdumi ako naghangyo kanimo. Hinumdumi ako naghangyo kanimo. Nga ikaw mahimo kanako ingon sa kolonon. O ikaw ba mudala kanako sa abog pag-usab? Job 34:15. Few chapters forward, Job 34:15. I'm keeping you awake by making you turn your pages. Dili pwede matulog samtang mag-turn sa pages. Job 34:15. All flesh shall perish together, and man shall turn again unto dust. Ang tanang unod malaglag pagtingob ug ang tao mobalik ngadto sa abog. Pila ka tao mobalik sa abog? Tanan unod. Psalm 103 verse 14. I like Psalm 103 verse 14. Psalm 103. Kung nasa Job sa notebook dool man, Job, Psalms. Sa Bisaya, Solmo. Psalm 103 verse 14. Psalm 103 verse 14. Akong mama nagpa-memorize na ko ang Psalm 103 sa diya kindergarten pa ko. Psalm 103 verse 14. Kung nasa, amen? For he, God, knoweth our frame. He remembereth that we are dust. Kay siya nasayod sa atong lawas, siya na inumdum nga kita mga abog. Salamat sa Ginoo, nakasabot siya sa atong kaluyahon. Malaloy unggayud siya kanato bisan sa atong mga sayop, atong mga sala, na inumdum siya sa atong lawas, sa atong mga kaluyahon. Na inumdum siya kitang abog lamang. Napailain, dali ka mo kinalamat turn, Ecclesiastes 3:20, akora. All go into one place, all are of the dust, and all turn to dust again. Ang tanan mo ato sa uskadapit, ang tanan gikan sa abog, o ang tanan mahimong abog pag-usab. Ecclesiastes 12:7, then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it. Unya, ang abog, mubalik nga to sa yuta, ingon sa kanyato, o ang espiritu, mubalik nga to sa Diyos, kinsa mihatag ni ini. Karong buntagan, kung mupainomdom kaninyo, ang rason maglusod ta sa garbo, tungod malimot ta, gawas sa Diyos, abog rata. Now don't misunderstand me. Dako kayo ang bilig sa tao. Kagimug na ta diha sa panagway sa Diyos, o ang Diyos nagpakita sa bilig sa tao sa diha, nagpadala siya sa iyang anak, arong maluwas na ta. Kanang bilig sa tao. Unsay bilig sa tao diha sa pananaw sa Diyos, siya mihatag sa iyang anak para sa atong kaluwasan. So bililhong gayud ang tao, pero kuminaw, ang tanan atong bilig magikan niya. Gawas sa Diyos, abog lang ta. Kinahanglan ta magamping kaayo kung ang yawat mag-start maghonghong sa imong dalunggan. Mas mayo pagkakaysa uban. Excuse me, Mr. Abog. Huna-huna ba ka? Mas mayo ka kaysa laing abog? How foolish. How foolish. Paminaw na ko, you be careful of pride. You be careful kung maglantaw ka sa laing tao sa simbahan ug maghukam kanila, ako diri ang hamtong nga Kristohano na nakitang tanan abog lamang gawas sa Ginoo. Be
careful of pride. Be careful. Pride still goes before destruction. Ang yawa dili kinahanglan mag-convince nimo nga maghimo sa dakong dautang hugaw nga sala. Kung yawa ganahan mo gubat nimo, kinahanglan ra siya mo convince nimo nga mahimong garboso. I'm sorry if I didn't say that. It didn't sound like a really nice sentence in Visayan. Pero nasabtan, di ba? If the devil can get me to be proud, that's enough. Because pride goeth before destruction. Proverbs chapter 16, verse 18. Look at it with me if you would. Proverbs chapter 16, verse 18. Proverbs chapter 16, verse 18. Proverbs 16, sa Bisaya, mga panultihon. Proverbs 16:18. Kung nanasa, amen? Pride goeth before destruction, and an haughty spirit before a fall. Better it is to be of an humble spirit with the lowly than to divide the spoil with the proud. Ang garbo nagauna sa pagkalaglag, ug ang uska mapahitas-on nga espiritu sa dili pa ang pagkahulog, meaning maguna sa pagkahulog. Mas maayo pa nga mana sa usa ka mapausanon nga espiritu uban sa usa ka mapausanon kaysa pagbahin sa inilog uban sa mga mapagarbohon. Truth Baptist Church, I'll be honest, this isn't really the message this morning, but I just felt like God wanted me to warn our church. Amping kayo kabahin sa garbo. Kung yaw magsulti nimo, mayo kaayo ka. Tanaw ang imong gihimo para sa Ginoo. Nindot kaayo ka. Nga naman ang laing tao wala nagrespeto kanimo. You be careful. Kana nagikan sa yawa, kana daligikan sa Ginoo. Ang garbo maang rasa nga kita masuko kung lain dili magrespeto kanato. Kung ikaw magbati sa kasuko diya sa imong kasing-kasing, you remember kana nagikan sa garbo. Anger is always a result of pride or selfishness, and often both. Ang garbo maang rasa nga kita makiglalis aron magpruweba, ako ang sakto. Garbo. How many times makiglalis ta kabayan sa mga detail nga dali importante? Sayop na. No. Dali ka nang naitabo. Hini. Dali importante. Nagsulay ra ka mo pruweba nga ikaw ang sakto. Nagpruweba ra ka nga ikaw ang garboso. Ouch. Ang sunod panahon, mag-start ka makiglalis kabayan sa mga butang nga dali importante. Paminaw, dali importante kung ang story na itabo sa Tuesday or Wednesday. Miyerkules lagi. Dali importante. Nga naman kita mo gubat sa mga relasyon kabayan sa mga butang nga dali importante. Garbo. Maguba ang mga relasyon tungod sa garbo. Sayang. Ang garbo mga rasong maglusod ta sa pagsulti sa sayong. Sayong kayo mga pulong. Sayong isulti. Pero lusod kayo para nato. I'm sorry. Sayop ko. Nga naman lusod kayo magsulti ni Ana. Garbo. So kinatong buhaton na pagiglalis dari magsulti sa makasakit mga butang dahil sunod adlaw na nagmahay na ka, di ba? Pero dali ka ganan mag-sorry gayud, so magsulay maghimo sa laing butang, maghatag og snack, magpagkaroon inong nga walay problema gahapon, just mag-smile na mayong buntag. Kung duwa ka balo na pa'y problema. Ang rasong dalit na mag-sorry, garbo. Why lain? Garbo. Oh, that's not fair. Usahay ka hadlok. Usahay, dalit na mag-sorry itong mahadlok tabasin, dalit siya mo daw sa kong apology. Humble yourself and try anyway. Ang Diyos mo bless sa humility. Amping kayo sa garbo. When you allow pride into your life, destruction isn't far behind. Kung tugutan nimo ang garbo nga mosulod sa imong kinabuhi, ang kalaglagan kanunay nagasunod sa dili halayo.
ang garbo mouna sa kalaglagan. Meaning, ang kalaglagan nagasunod. Ang pingkayo. But that's actually not the message this morning. I just felt like God wanted me to say it. The message this morning is this body that God created. Ang Diyos nagmugna sa perpekto nga lawas. Huna. Walay sakit. Og walay paagi nga pwede mahimong sakit. Dili pwede mataktan. This body was perfect. The only man ever created that had nothing wrong with his body at all. Walay problema sa digestion, walay high blood, walay posibilidad nga mataktan sa high blood. His body was perfect, yet his body was worthless. Why pulos? Kini nga perpekto nga lawas imugna sa Ginoo gikan sa yuta. Perpekto gayon, why pulos? Kaya nga naman, walay kinabuhi. Diba? Ang Diyos nagmugna sa perpekto nga lawas, pero wala pa'y kinabuhi. So, kana nga perpekto nga lawas, why pulos? Diba? So, unsa gihimo sa Ginoo? Can we go back to Genesis? I don't know where we are right now. Let's go to Genesis chapter 2. Unsa gihimo sa Ginoo niining perpekto nga lawas. Genesis 2 verse 7. Now, I'm going somewhere this morning. Masabtan ninyo diya sa katapusan, masabtan ninyo ang kamatuoran. Genesis 2 verse 7. Kung nasa, amen? And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul. O ang Ginoo nga Dios may porma sa tao gikan sa abog sa yuta ug miginhawa ngadto sa iyang mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong buhi nga kalag. Ang Dios mao ang tuboran sa tanan kinabuhi. O siya nagginhawa sa kinabuhi. How do I say? Ngadto ni Adam? Sulod ni Adam? Unsa man? Ngadto ni Adam. God breathed life into a dead body. Siyempre, kini nga kinabuhi, nagastorya takabayan sa lawas nung kinabuhi. But we need to understand, ang Diyos mao ang tuboran sa tanan kinabuhi. Lawas nun, espirituhanon, tanan. God gives life. How? Through breath. And God takes life. How? Through breath. Turn with me to Psalm 104 verse 29. And then we're going to get back to 2 Timothy and we'll tie the message together. Psalm 104 verse 29. Psalm 104 verse 29. Psalm 104 verse 29. Kung nasa, amen? Thou hidest thy face, they are troubled. Thou takest away their breath. They die and return to their dust. Ikaw nagtago sa imong nawong, nagastorya sa Diyos, ngadto sa Diyos. Ikaw nagtago sa imong nawong, sila nasamok. Ikaw nagkuha sa ilang gininhawa, sila namatay, ug namali ngadto sa ilang abog. You see the connection there? Kanusang tao mo balik sa Diyos kung what na ginhawa. Asagi ka ang gininhawa sa Ginoo, asagi ka ang gininhawa sa tao, gikan sa Diyos. So God gives life. He breathed life into the man. Now that's important. Watch now. God breathed into the man. Asagi ka ng kinabuhi sa tao, gikan sa Diyos, pinaagi sa ginhawa. Turn with me to 2 Timothy chapter 3 verse 16. I learned something this week. Nakoy nakatunan karon si Mana. I kind of knew it before, pero klaro na gyud para nako karon. Get a tum for me, La. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Kunana say amen? All scripture is given by inspiration of God. And is profitable for doctrine, for reproof,
for correction, for instruction in righteousness. Pardon me as I take a tongue. Let's see if I can chew a tongue and speak Visayan. Ang tibuok nga kasulatan, gihatag, pinaagi sa inspirasyon. You see that? Gi-translate diretso, wala na change ang prong inspiration, just adjust kamay. Nag-spell sa Bisaya. Pinaagi sa inspirasyon sa Diyos. O mapuslanon, alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulin, alang sa pagpahimangno, diha sa pagkamatarong. Here's the comparison I want you to see. Kanusa si Adam, can I say nabuhi na? Can I say it that way? Came alive, nabuhi na. Kanusa si Adam nabuhi na. Sa diya ang Diyos nagginhawa o kinabuhi nganha kaniya. Diba? Tanaw kung sigisulti sa Diyos kabahin sa kasulatan. Sa Biblia. Ang tibo nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Diyos. Inspiration. Inspiration. Unsay pasabot sa pulong inspiration. Inspiration means breathe in. Not like, not that kind. Inspiration means breathe in to. Ngadto sa. Sulod sa uban. The word inspire. We know what that word means and how we use it today. But properly, inspire has two parts. In means in. Okay? That's the same root word. The same way we use it today. I mean, spire is related to breathing. Spire. Have you ever kumuha ka sa hospital? Kung tao naglusod mo ginhawa, basin ang doctor mag-order sa respirator. You ever heard of a respirator? Magtabang nimo mag-ginhawa. So spire, gi-connector sa breath. Pero ang pulong spirit. The word spirit means breath. Gininhawa or hangin. That's what spire means. In the Greek, it's the word pneumos. Pneumos. Now what is pneumos? Spelled with a P. P-N. What is, have you ever, basin nasakit ka, naglisod ka, naginhawa, niato ka sa doctor, siya nag-order sa x-ray, aron maglantaw kung nakay pneumonia. Pneumos. Ginhawa. So pneumos, gi-connector sa breathing, sa spire sa English, pneumos sa Greek. Pero ang idea, breath. So inspire means breathe in. When the Bible says, God, all Scripture, ang tibok kasulatan, gihatag pinaagi sa inspiration. Dali nagpasabot ang Diyos. It means naginhawa siya ngadto sa kasulatan. Now, normally, kung most ta kabayan sa inspiration, mag-focus ta sa mga pulong gayud. Kita magsulti ang Diyos nagsulti, naglitok sa mga pulong. Eksakto gayud ka na. Dali ka makalitok sa pulong kung dali ka magginhawa. Sulayat na lang, dali pwede. Pero it's more than that. Inspiration is the same thing God did to Adam at the beginning. He breathed into him life. Truth Baptist Church, we hold in our hands a living book. Inspired. Ang kinabuhi sa Diyos. Put into the book. God put life into His words. Kini dili ang pulong sa tao lamang. Kini ang pulong sa Diyos. Ug naigahom sa pagpausog sa imong tibuok kinabuhi. This is not just a book. It's God's book. And it's alive. Buhi ang pulong sa Diyos. Giyon sa nga kanana itabo, God breathed life into His words.
You say, Pastor Mike, can you prove that? Absolutely. Turn with me to John chapter number 6. Ang ginhawa sa Diyos mohatag og kinabuhi. Og sadi ang Diyos mihatag kanato sa kasulatan, siya nagginhawa og kinabuhi ngadto sa Biblia, ngadto sa iyang pulong. God's words are not like man's words. Ang pulong sa Diyos lahi sa tanan pulong sa tao. John chapter 6 verse 63. John chapter 6 verse 63. Kung nasa, amen? It is the Spirit that quickeneth. That word Spirit means breath. But the idea of the power of the moving air, God's Spirit. It is the Spirit that quickeneth. The flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit, breath, and they are what? God's breath gives life. And He says, my words are life. You listen to me this morning. When you start putting this book inside you, it changes you. Kini nga pulong sa Diyos, kung magbutang ka sa pulong sa Diyos, salud sa imong kasing-kasing, salud sa imong hunahuna, kung ikaw mo daw sa pulong sa Diyos sa imong kinabuhi, ang pulong sa Diyos mag-start maglihok, and when God's Word is working, it changes you. Our book is a living book. I can't fully explain that, but I know it works. Kung tao musulti, Pastor Mike, dili ko makasabot niyan. What are you talking about? Do you know what that tells you? Kanat man, maong tao wala gyud nagbasa sa Biblia. Because when you read the book, you know it's alive. Turn with me to Hebrews chapter 4, verse 12. Naidaghang books diri sa kalibutan nga maka-change sa hunahuna sa tao. Kini ang book lamang nga maka-change sa kasing-kasing. Hebrews chapter 4, verse 12. Hebrews chapter 4, verse 12. I'll give you a second. I'm going to get a sip of water. Hebrews chapter 4, verse 12. Kung nana, say amen. For the word of God is quick and powerful. Kung say possible, it's a quick. Buhi. Alive. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and the joints and marrows, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Kaya ang pulong sa Diyos buhi, ug gamhanan, ug mas mahaid pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab nga nagadulo bisan pa ngadto sa pagkabahin sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug dugokan sa bukog ug uska tigtugkad sa mga panghunuhuna ug mga katuyuan sa kasing-kasing. Ang pulong sa Diyos buhi. And it works like a sword. Mo apil ang tao sa Truth Baptist Church. Kung pastor mo tindog mo wali. Kung nasyak gayon ang mga bisita. Uy! Lalong magdulot! Ang pulong sa Diyos sama sa espada. Lalong magdulot. And it changes people. Ang pulong sa Diyos kana na lang na ay gahom nga magpausog gayon sa tao. Dili sayang buha ra, magpausog sayang tibok kinaiya. Magpausog sayang kasing-kasing. But have you ever noticed? Si Pastor Mike mo tindog mawali, lalong magdulot. Pero usay, naitaw mo bisita, gentle kayo siya. Hilong magwali. Pero sa magyapon, dulot. Dali siya magsingit, dali siya man ako. Pero usay, lalong dulot, yapon. Kaya nga naman, pariyo ang pulong. Ang gahom, dali anaa diha sa magwawali. Ang gahom ana sa pulong nga walihon. I'm trying to say today, this book is special. Dili kini ang pulong sa tao, kini ang pulong sa Diyos. O buhi manggod ang pulong sa Diyos. If you will put God's Word inside of you, it will change you.
Psalm 40 verse 8. Turn there with me if you would. Psalm 40 verse 8. Psalm 40 verse 8. Kunana, say amen. I delight to do thy will, O my God. Yea, thy law is within my heart. Now, kini mao ang messianic prophecy na kasturi kabayan ni Kristo, but it's also the words of David, and it's also true of David. Doble ang pasabot. Ako nahimuot sa pagbuha sa imong kabubuton, o akong Diyos. Oo, ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing-kasing. Did you see that? Watch me now. Paminaw. Did you know dali natro ang tinguha nga musunod sa kabubuton sa Diyos? It's not natural. Unsay natural, ganahan ta mohimo sa kabubuton sa atong kaugalingong unod. Di ba? David said, I delight to do thy will. How'd that happen? Yea, thy law is within my heart. Ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing-kasing. Unsa na itabo? Siya nagbutang sa pulong sa Diyos, sayang kinabuhi, sayang kasing-kasing, o na-change ang iyang mga tinguha. This book not only has the power to change your actions, change your behavior, change your words, it has the power to change your heart, change your thoughts, change your desires. Magpausob sa tanan. Ang imong tinguha nga magpalipay sa imong unod, kana pulihan sa tinguha nga mopalipay sa imong Diyos. How does that happen? Buhi gayud ang atong Biblia. Ang imong tinguha mga batanon ug mga hamtong, pero ang imong tinguha nga mosunod sa imong barkada, kana pulihang gayud sa tinguha sa pagsunod ni Kristo. I'm simply saying this morning, this book that we hold, kini buhi gayud o makapausog sa matag bahin sa imong kinabuhi. Hey young people, hapit na ta mag-start sa eskwela. Mobalik mo sa City High, mobalik mo sa laing-laing eskwela. Sina ko nag-start 2 weeks nila bay. Oh, sorry. Mobalik mo sa eskwela. Daghang pagtintal sa eskwela. Daghang kabuwang. Daghang buwang. Daghang tao magbinuwang. Unsay mong kinahang buhaton, puna ang imong kasing-kasing sa pulong sa Diyos. Uban ninyo, naghimo na sa decision, kanahan ko magbarog para sa pagkamatarong sa eskwela karong tuig. I'll tell you how to do it. Fill your heart with the Word of God. It will change your desire. Mawala, mahanaw na ang tinguha sa pagsunod sa uban. Mahanaw ang tinguha nga magpalipay sa imong barkada. Mahanaw ang tinguha nga madawa ka sa mga kalibutanhong nga tao. Ug tanan ka na pulihan sa tinguha nga mosunod ni Kristo ug mopalipay kaniya. Hey young people, right now, nagbati ka ligon. I'm gonna do right. The first day of school is coming. Is it Tuesday? Tuesday ba? Okay, nakoy tambag para nimo. Read a lot of Bible on Monday. Basa kasi daghang Biblia. Dako. Daghan sa Biblia. Tuesday morning, sa dali pa ka mo ato sa eskwela, ayaw dugay mo mata Tuesday. Mata sayo ka, aron makabasa ka sa Biblia po. Pag-usap. Get up, read your Bible, and then look at me. Do right. Are you ready? On the first day of school.
Dagang tao, batanong hunahuna. Well, karon mag-go with the flow na lang gamay. And then later, magtindog na ko. Nope, kung dili ka magbarog sa first day, dili ka magbarog sa tibok school year. Hey girls, sa first day, suoti ang sayal. Og sa ikaduha, og sa ikatulo. Dayon, kung tamo suling, naman kanunay ka magsayal. Ayaw mo sulti, kay bawal ang slack sa among simbahan. Dali ka ng rason. Kinang saktong tubag. Tungod nagatul ko, nga ang Biblia nagtudlo, nga ang sayaw sa babae magpalipay sa Ginoo. O ganahan ko magpalipay sa Ginoo. And then, kinahanglan ka mag-uban sa laing tao nga nagatul sa mat nimo. Watch now. Kung mag-uban ka sa mga babae nga nagsuot sa shorts, ang gisi-gisi, o tanan na yung buwang, sa dalit madugay, mawala ang tanani mong kaligon, o ikaw mo kuyog-kuyog nila. Gentlemen, on the first day of school, dress like a Christian. You say, oh, ang Diyos makakita sa kasing-kasing. Yup. O ang tao makakita ra sa gawas. Kasi gawas, and if you want people to know you're a Christian on the first day, dress right on the first day. Hey guys, look at me. Don't wear the dumb necklaces. Hatagi ang imong iksong nga babae sa necklace. Dali ka kinahanglan sa imong earrings. Cut your hair like a Christian. Dali kinahanglan ang mga Kristohano murag sa mga actors sa Manila or Korea, mga style sa Korea. I don't know. I don't look at the pictures, so I don't know what they look like. Unsang popular sa Korea karon ang mabuhok is it the long thing here. Gillette knows that's her favorite. Ang akong favorite K-pop group na himo ni Hindi. Watch me now. Hey. If you want to do right all school year, start on Tuesday. Amen. Start on Tuesday. And if you want to do right, keep filling your heart with the Word of God. Amen. Hey, nako'y tambag para sa mga Kristohano nga maglasud sa daan na andan. Fill your heart with the Word of God. Bisan unsang bisyo sa una, if it's music or alcohol or cigarettes or any other vice or gambling, whatever, bisan unsang nga makadani sa imong kasing-kasing, unsay kinahanglan, puna imong kasing-kasing sa sayo ko, unsay solution, puna ang imong kasing-kasing sa pulong sa Dios. Og mahanaw, watch now, mahanaw ang tibuha. Oh, it may come back. Usay balik na naitintal gyapon. Pero mahanaw. Mas luya na. God will change your desires. Why don't you young people decide this year, I'm going to be a Christian at school. Hey. I got a good piece of advice. You ready? It's the first time. Ang maestra mosulti. Nami dance assignment. Moderetso ka sa teacher human sa class mosulti. Member ko sa Truth Baptist Church. Dili mi mo to nga mayo ang pagsayaw. Pwede ko mohimo sa lain requirement. Kanara. 95% of teachers, halos tanan, usulti okay raman. Pasin si Brother June Ray dili, pero daghang lain. Nabay pagsayaw activities diya sa imong computer class. Watch me now. Hey, girls and guys. Nothing causes backsliding in our young people more than dance activities. I don't know how to say that in the sign. Walay lain activity at eskwela, mas kusog na magpalayo sa batanong gikan sa Diyos kaysa pagsayaw. Kung imong maestra mo, so dili, i-require ka ni, dayon, pwede ka mo ani ka na ako magsulat mi sa letter. We already have it ready. Mag-adjust ko gamay sa letter. Aron dili sila pwede makiglalis. And magplano ko mag-adjust gamay sa letter. But I will take the letter. Musulti, baptism, nagatumi sa Biblia, nagatumi nga ang pagsayaw, maghimo og
pagpangibog diya sa kasing-kasing sa batanon ug dili mayo para nila magpalayot nila gikan sa Ginoo sa mga may nga laing activity. I will help you. Pero mas mayo pag yun kung ikaw una mo story sa teacher. Pwede dalon ang imong hikala, imong barkada. Dili kinang ay no maulaw maginusaro. Okay, get your friends to go with you. It's okay. Mas mayo tulo ka bo, mas mayo upa. Pero kung wala ikaw pan, ako na lang. Ako mo padala ni Brother Michael na hotdog ko. I'm just kidding, joke lang. Ha? May nauya! Oh, I can just imagine mo salud ko sa City High. Brother Michael! Saan mong game mo diyan sa basketballan? Ha? This message is not going where I thought it was going to go. I'm saying the book's alive. Read it. Nagabasa ba ka sa imong Biblia karong simana? Nagabasa ba ka sa imong Biblia karong simana? Nagabasa ba ka? Uban ninyo nag-amen basin na maka... Can I say, ang Diyos mo hatag ka nato, 24 hours matag adlaw. Pila ka minutes imong gihatag kaniya pinagi sa pagbasa sa Biblia. Pasin na kulang gayod kung 10 minutes lang. Para na ako, kung ganahan ka mahimong ligon sa imong Christian life, more like 30 minutes kay kinahanglan matag adlaw. Oh, sobra ko busy para niya na, Pastor! If you can't give God 30 minutes out of 24 hours, pasin na problema sa imong prioridad. One of the best decisions I have ever made for my family was Bible reading time. I scheduled exactly 6:30 to 7 is Bible reading time in our house. Now sometimes si Ma'am Ruth dili mo basa, kay nag-backslide, kay magbantay siya ni Hannah. But all of my kids, including the brown one, maglingkod o mubasa Biblia 30 minutes. Watch me now. It's the best thing that ever happened to my family. Nakatabang gayud. Because instead of counting pila ka chapters, pila ka verses, imong gibasa. No. 30 minutes, padayon sa pagbasa, hangtod si Pastor Mike, hangtod si Daddy. Magawas mo sulti, ay, humana na! You just keep reading. Ayaw ka balakag sa time, ako maganti man sa time, padayon ra sa pagbasa. My kids used to read 3 or 4 chapters a day. Sometimes now they read 12. Kay 30 minutes, kung mas mubo. Sometimes 15. Ini ang buntag si Michael, naging 6 chapters lang ako karon kay taas mang mga chapters sa Luke. I would advise you, instead of counting chapters, say this time, from this to this, 30 minutes. I'm going to give God 30 minutes and read my Bible. Be the one best decisions you've ever made. Schedule it. Ayaw magsulti, kung nakoy time unyang gabi. No. Schedule it. Basing 15 sa buntag, 15 sa gabi, but schedule it. You need Bible reading in the morning, but I think every Christian can do 30 minutes a day. Find time. And when you put the Bible in you, it works. Magaliho kang pulong sa Diyos diya sa imong kinabuhi. Whenever head bowed, every eye closed.